Usa ka Indian national ug ang angkas ning babay nga nagmotor nahulog sa sapa sa lungsod sa Konsolasyon. Napalgang patay ang lalaki ug naluwas ra hinuon ang babay. Adunay report si Nico Serino. Nico. Yes, Bob, wa damha nga misangpot sa disgrasya kining nahitabo kagabi sa Nangka, Konsolasyon, epekto ni Tropical Depression Lani. Merkado, pwede sa deres pikas, no? Daling milusad og retrieval operations ang kapulisan sa Konsolasyon, BFP ug DRRM sa sapa sa Kansaga habig sa sitio Latasan, Barangay Nangka kagabi. Kinihuman sa nahitabong disgrasya sa duha ka mga tawo nga giingong natagak sa sapa. Nagmotor ang duha nga nagsubay ra sa daan apan wa damha nga nahagbong sa tubig kay misaka na ang level niini. Na-rescue sa mga tao human nagpakitabang ang babae nga giilang si Jezil Natinga, 25 anyos. Ang insidente nahitabo pasado alas 7 kagabi. Milanat og pipila ka oras ang pagpangita sa mga rescuers sa biktima nga langyaw. Baha ito, talagang wala makita kalsada. Ngayon dumaan sila nakamotor, mag-boyfriend. Hindi alam nung Indian National na sapa na pala yung nadaanan niya. Yun, nahulog sila. Nahulog. Malakas yung current ng tubig. Mag-alas 2 na sa kadlaw na recover ang lawas ni Baljiner Singh, 34 anyos. Wala na kinikinabuhi ug naanod na mga 250 metros gikan sa dapit na hitabuan. Gidala karon ang biktima sa punerarya. Samtang pahimangno sa kapulisan, magmatngon sa biyahe labi na kung dili maayo ang panahon. Sama sa insidente nga nagsubay lang sila unta sa kilid sa kasapaan. Makita jud nimo ang iyahang na siya sidings nga kani siya river, kani siya dalan. Pero kung zero visibility human ang tubig, ang level sa tubig ug ang katong sidings di na nimo makita. So tanan na lang river yung makita. Kagabi ibab na sinatisab ang pagsuyla sa tubig sa sapa sa may Barangay Laray maong taga disaster personnel mihimo rin sila og clearing operations labi na sa komunidad palibot niini nga naapektuhan sa pagsuyla sa tubig. Awhag nila sa mga tawo padayon nga i-monitor gyud ang dagan sa panahon. Bob, Dahil salamat Nico Serino sa imong report.